Aligri sad paminawon ang unang pagbasa no kay si Jacob nakigsambunot sa Ginoo, nakigwrestling ba nang wa bitay buhiay. Ang sa man tinuod ni dili. Sunan ka Ginoo na ni hangyo buhi ko kay di siya kabuhi. Nya iya na lang gisukmag ang dapi-dapi ni Jacob mao tong naligas. Gakiang-kiang na siyang niuli pero ang Ginoo ni hangyo nga buhi ko. Mga igsoon usa ni siya kapag pakita ba unsang klasiha sa pagtuo ug unsang klasiha sa pagsalig ang angay natong huptan in relation to God. Ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Bahala nagmasakitan ta, bahala nagmagkaltuad tualita, ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Gilingay mong tupad ning na kapila na ka namuhi sa Ginoo. Ngutan na ba? O kanus aman ta mamuhi sa Ginoo? Kanang mutubay ta sa sala. Kana bang muingon ta din ani mahimo pareha nang sige hantag libak nya moingon ra gyud ang Ginoo. Sige lang gyud. Hold on to love. Hold on to love. Kay God is love. Kadi dani madalor. Uy, abuso na sa ningiyap. May sa ning patagmon awa na namuhi na ka. No. Namuhi na ka. Imong bana siging suyop, pailob lang jud ka, pailob lang jud ka, musugal, pailob lang jud kay love good your husband for better or for worse. Sus nangabit man nya kulatahon pa jud ka panagsamoingon na ka din ani mahimo Lord. Awan namuhi na ka. No. Hoy. Sa ato ro mga politicians, kinsa may suod kay Ginoo nga bisan pag masakitan, bisan pag magkatuad-tuali ang iyang kinabuhi, libakon, dauton, di gyud mo undang pagpangalagad sa atong nasod. Kinsa ka ninyo? Team Marcos o Team Duterte? Kada bang di gyud mo undang pag-alagad bas nasod, bahalag dauton, bahalag prisohon, bahalag i-impeach, bahalag patyon. Sige ra gyud hunahuna para sa kayuhas nasod. Kinsa man ron, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo pagtingog. Kanang diha lang na ninyo. O niya, kay balhino naman kung adto sa kaning kuan dito sa Compostela. Pasabot ba na nga mamuhi na ko ninyo dinhi? Kamo mamuhi sad mo nako. Pamuhi mo kay di ko Ginoo, nayahabag naman hinoon mo. Dito mo sa Ginoo salig ay mo pag-ingon lo na pedersyano lo ulungon ni ayaw ana Ginoo atong saligan dili ang tao, di ba? Diha ka kupot sa Ginoo. Unang ang atong mga decisions kinabuhi maadto man kus Compostela or madinhi man kinahanglan ang mga decisions matag adlaw nagsubay sa Ginoo. Kining pagbaligya natog slat wa gini nako buhi so alegria bitaw ning slat Timan ninyo gasugod kong slat mga August 2020 hangtod karon wa gina nako buhi daghan kay mo saway nako sige lang kag hisgot anang slat naagi mo saway pero wa gina nako buhi kay daghan man sad ang nakasabot og daghan sad ang ning tabang. Unsa gitoy meaning aning slat? Minimum donation for the church. Minimum donation for the church. Sa pagkakaron ang atong slat, ang CTUMM, Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos per slot. So kung gusto kang mutabang sa mga way balay, nga matukurag balay, 12 naman lang ni kabuok, nagsugod na tagahapon, palit og labing minus usa ka slot mo na minimum nga slot nya kung gusto ka maximum na atay challenge ani 61 slot challenge nga 6,100 ug gusto jud ka wala himo ang challenge nya ang dako natong slot karon nga ikaduha aron pagbayad sa atong overall nga utang sa atong pagtukod aning kumbento primarily pagtukod gyud kumbento nakautang ta diha og karon 70 million ang atong bayronon nagslat-slata ani og grace
God's reward and complete elation. Tagpila ang slot? 100 pesos. Kitang tanan, magsigi tagpalit og slot, kamong dili mamuhi sa Ginoo, palit mog slot, labing minus, usa ka slot kada simana, 100 pesos kada simana, kamong akong dinhi territorial parishioners o online parishioners, atong tan-aon kung unsay himuos Ginoo nato. Si Jacob sa dihang wa siya namuhi, sa wa gid siya mamuhi, bisag niingon na ang Ginoo nga buhiin ako kay buntag na, hayag na, wa gid siya mamuhi. Unsa may rason, ingon siya, panalangini ko og nanalangin ang Ginoo kaniya. So kung di lang gid mo muundang og palit og slot, di lang gid ta muundang og palit og slot, bisag nagkalisod na, panalanginan gid tas Ginoo. Nabitay ni Dool nako, ingon siya, Father, pwede ninimo isulti nga testimony. Sa una, Father, maurag yapon ning akong trabaho. Maurag yun. Rattled kay ko, Father, porting daghanan akong utang. Grabe. Pirmi kong magsigig pangasaba sa among balay, magsigig kog yaw-yaw kay tungod lagi kay giapas kog mais kwarta. Sukad ko sigig palit og slot, Father, labing minus kausas usa ka buwan. Karon, Father, wa naman ko'y utang. Unya, wa na, maurag yapong trabaho Unya, wa nasad ko magsigig yaw-yaw sa among balay. Sunan ka anang ato mga grasya nga nadawat, Christ transforming union. Nako na transform na ka. Isa mao din ay meaning, Father. Nako pila naman ka slot sa sitiyo imong napalit din siya. Ubay-ubay na, Father. Nako pun-e. Unya, God's rewards and complete elation kaning grace ug magsige mog palit ani unsa may mahitabo, panalanginan gyapon tas Ginoo kanang gitawag og complete joy. Ug unsa man ang complete joy, wa na pasabot nga magsige tag katawa, nga magsigig luag atong dughan. Ang pasabot anang complete joy, for better or for worse situation, you are still relaxed and happy. Ana, mao na tinuod. Ug mao na unta ang atong attitude sa pagtuo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gisaway si Hesus. Nagsigi siya ayo ang mga masakiton, gisaway siya, ginganlan siya, ang yawa mo naghatag na, yawa na si Jesus. Naman si musulti na ako usahay, yawa kang paria ka, tambaluslos ka, nako lahi man tong ginganlag tambaluslos, to aman to dito Congress. Ako nganlan naman nung kong tambaluslos, nasa ka na mga comment ba sa ako mga wali, nako ngano naman yung naapil naman ko pagkatambaluslos ani, napay mo ingon, hisgot kadihag, donation, pila may gisod mo sa imong bulsa, nagya po na. Di na lang ko mo comment. Si Jesus ginganlan sa dana, pero unsa may gibuhat ni Jesus, niundang ba siya pagbuhat sa pag-ayo sa mga masakiton? Waoy, ni padayon siya, sige siyag sangyaw, sige ayog mga masakiton, hangtod gyud nga gilansang siya sa cross. Og do na gani tradisyon, hinumdo mo nga si Jesus patay na, unya gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Nakadungog mo anang istorya, ha? O kadungog mo, hapit naman kayo mo mga tiwas din siging simba ng Holy Week. Mga tiwasuno naman kayo mo naong, pirmi mo na siyang isulti, nga gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw ug miagas ang dugo ug tubig. Kadto kunong tawhana, murag duna to siya'y sakit. Kadto bang nagdugsak ba? Naa siya'y sakit. Nya napiksan siya sa dugo ni Jesus, na ayo ang iyang sakit. I-search lang na ninyo sa Google. Basta na ato siya sakit. Ikaw sa mga sakita, Father, abangan ang susunod na kabanata. Pagkuan lang mo, pag-search lang sa mo sa Google, sa unsa may nahitabo, niya, i-search pad angan atong tawhana, kay nahimo sa to siyang evangelizer about the resurrection of Jesus. Sige lang, i-search ninyo. Naago ng Google, sige lang mong tanaw, diag unsa, kanus ako makalon. Ayaw, searchan mo partig mga misteryo sa atong pagtuo. So sa ato pa di ay si Jesus, bisag patay na, sige lang yapon siyag ayo sa mga masakiton. Gani, nagsigi siyag hatag og kalipay, bisag siya nasakita na. Siya nang katong nagbitay siya sa cross, niya katong dapit sa iyang tuo, katong nganlag Dimas, iyang giingnan, karon dayon, uban ka nakos paraiso. Nagbitay ka sa cross, makahatag kag paraiso. Pero ingon ana si Jesus ang iyang
pag-hold on to the will of the Father. Ako sad, hangtod ko mamatay, di ko ni undangag baligya ang slot, labi na ang pagbayad aning 70 million. Hala, nag-ilubong ko ninyo, magsigi ko giyaw-yaw dito, slot. Ningo man sila nga magkuan ko na, magkundinar ko ng kalag, kanang kalag ba, iglubong nimo kanang mga kalag, ing sila na ako no kay makitaan, magdag kadina, usahay magkayo. Ako dili na ingon ana, magtungtong ko sa akong nitso, magsigi ko ingon slot. Ito dili ang akong pasabot ba, alagaran gini natong simbahan, bahala nagmasakitan ta. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, bisan pag imo kong paantoson, ako kang higugmaon. Sige na. Mga asawa, mo na inyong isulti, basta lagi, kapuntos dayon mo. Gina, nindog na ta.